Sa dili pa nako sugdan, mangayo ko ninyong katahuran dinhi sa inyong atubangan ug maayong gabii kaninyong tanan. Unta magapupo mo pagtulunan, pinaagi sa kong balak nga naguluhan, higugmaa ang imong asawa. Asawa ang unaha, dili ang barkada, kay kung buhan makinaunsa, maduulan lang gihapon nimo siya. Unta imong huna-hunaon, ang sakripisyo nga iyang naangkon. Nagtuo siguro kag sayon, pero sa tinuod di ay kabuthonon. Ayaw isalikway ang tawo nga andam kanimo mosapnay, aron dili ka magmahay kung moabot man gani ang pagsulay. Tambag lang nako nimo, kung nakaangkon man gani kag asawa nga maayo, ayaw gid nag-ibaylo sa ubang babayi nga walay ayo. Mas baling imong unungan ang babayi nga wala kagibiyaan, kaysa adto ka sa uban nga dili na gani nimo mapuslan. Tumana ninyo ang inyong gisulti sa nangulit tawo pa mo. Dili kay maayo lang sa permero, kay sweet pa kaayo. Unyag kadugayan, magbugno na di ay to. Grabe kaayo ang kahago sa mga babayi. Lihok didto, lihok diri. Para ninyo hayahayra lagi. Samot nagnaara sa balay permi. Pero wala lang mo kabalo, ilang kaspa ni ulbo. Kay gikapoy na di ay to, samot nagdili ka mo hatag og piso. Hatag-hatag pod.